Panguros lo. Lord, salamat sa grasya nga nasa mga tabangan o salamat diay nga gitagaan bilin mo ba yung panglawas sa mga pagkusog sa adlaw na mo. Pasayloan ni sa among mga sala nga nabuhat namo kadaglaw. O kanila nga humaingon, salamat kayo untag madugman pa rin nga blessing. Salamat Lord. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Happy birthday, Ondo! Tawad sa 10 kaya nagdagdag. Ano mga bata? Happy birthday.